akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Ubra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Janice, 32 anyos, minyo og may duha ka buok anak. Niami magpuyo sa Lahog, Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa birth certificate sa akong mga anak. Aron nyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Kanus akagani mga anak, Janice? Karong sunod buwan, ma. Mga second week sa November siguro. Ay, mga anak ka nga di pa mo kasado si Hubincio. Juvin, ma. Bundak yun ang niyang pangani, Hubincio, eh. Juvin, ma. Lagot man ko. Gipamabdusan ka niya nga wa pa mo makasal. Ay, si mama, uy. Maayo mang ako rin na ingon ini, good. Ay, kay maoy uso, misakay kasab. Apil sa kang mimabdos nga way kasal-kasal kay nag-una-una mo og timo-timo. Ala, uy, balik na sad siya sa iyang litanya nga murag yun, og nubina. Sige na lagbalik-balik. Aga, dili. Nga mauwaw man ta. Maluoy tas umaabot ni mong anak nga mataw nga dili kasadong iyang maginikanan. Saan man nagmataw ron? Di makadas apelyidong Hubin. Hubin, Juvin. Juvin lang, good. Hay, basta. Kay di man mo kasado. Ma. Hindi ramang gudang makadasa kung apelidong maabot ang anak dyan. Kaya mo pero mamaunya ko sa live sa tong anak. I-acknowledge pa na ako nga ako'y amahan na. Oh, pwede di ay, Jov. Ay, ang akong naibawan na ng mama ni mo. Ang sa kaniadto pang panahon, na basta dili kasado ang maginikanan sa bata, dili ko na makadasa sa apelido sa amahan sa bata. Apan, pwede na maron. Maayo unta, Jovin, oy. Kay kakapoy, usab-usab sa apelyido sa bata kung makasal na unya ta. Aray, sakit-sakit na yun ang akong tiyan. Joven, pag matao na. Ben. Ano man? Masig manganak na ko. Kaya sakit man ang akong tiyan. Ha? Ha? Kung adto na tayo sa ospital, Janice. Sa may akong damo na. Ang atong dadon. Dadam ko ng daan ng ato mga dadunon. Nanasbag. Sige. Adto na tayo sa ospital. Kay ano niya ka mga anak sa bahay. Gabiin na ba? Sakit na yun kaya ang akong tiyan. Jan, nanganak ka na. Ang atong anak, Jov. Tuwa pa sa nursery. Ito para yung ni Muron. Og, sorry ha. Ako nabutbot og ingan sa tong anak nga. Nagdasang apelyido. Oh,
Maayo kay gito man ni Joven ang iyang pasalig nga ipadad niyang iyang apelyido sa inyong anak. Ang og dili maoy. Amahan baya siya. Aw maayo lagi. Unya. Kano saman mo magpakasal? Magsabot pa mi si Joven anak ma. Kay bago pa baya may nakagasto sa akong pagpanganak. Mabutang manggisiging unya-unya ng inyong kasal sa amahan si mong anak, Janice. Hangtod nga malimtan na lang unya na. Ma, Ayaw na ninyo pun inyong anak ha, kung maumang ganing na. ma. Joven, natay problema. Unsa man? Wa ko tungahi sa akong regla. Basig mabdos sa dunya ko. Ha? Patay gitas kasaba ning mama ron, Joven. Nasundan pa ang unang anak namo sa akong bana atong higayuna, diin wa pa mi makasal. Labi ang yaw-yaw sa akong mama kay wa pa lagi kuno mi makasal. Unya, gisundan pa namo ang among anak. Ug unya, ma, Yan sa man. Duha naman yun ng inyong anak. Wag hapon mo'y planong magpakasal sa Duben, Janice. kuan ma kanang Unsay kuan, unsay kanang. Musugot ka lang nga siging paangkanan imong kapuyo. Nya di ka pakasla. ma, ang ako ramang gong mga anak ang importante nako. Total, nagdana man na sila sa apelyido sa ilang amahan good. Uy, Janice. Di na maooy. Bangunang imong dungog nga makapila ka na paangking Juven. Pakasal mo, oy. Ako lang unyang ingnon si Joven ma. Sao man na to ili dyan. Ngawa po ita kapangandam nga. Nasundan tayo ng atong anak. Mao lagi, kasabot man ko. Apan si mama manggod, saba kaayo. Sige nga, makasal ta, Janice. Basta ayaw lang yun og dangop ang pangutang ha. Kaya kita ragyapoy mag-antusan og bayad, Joven. Luma. Ito na sad. Ay, padungog-dungog na sad si mama. Asula di ini mangipon ta, uy. Pero siguro makasal na may duha ni Joven. Dili na tingalin mag-ingon anak si mama. Si Joven. Hello, Hello, Jan. Kita na kong paagi nga makasalta. nangutang ka? Wa, uy. Damay ra to gastuhan ni kay kasalan man kuno ni. Unsay kasalan ba? May libreng kasal kuno sa katedral. Apil lang ka na dyan. Oh ba? Sige. Akong ingnon si mama, ana. Kasala ng bayan? Oh, murag mauman tingali na, ma. Punta lang kas kasala ng bayan. Pero sige na lang. Ang importante nga makasal mo ang amahan si mong anak. Ma, nakasal na gyud mi ni Joven. Ay mo panghambog oy kay kasalan ng bayan rato. Ma, Asang birth certificate sa imong mga anak. naaman ma. Maglukat man gid ko ani nag-abot og 6 months sa akong mga anak ikan sa pagkatao. Aron sa pagsiguro nga narehistro gyud ang among anak. Ipausab mo niya na dito sa registrar ang ilang rehistro. Nga na ipausab man ma. Tanawa na ilang birth certificate. Wa na place of marriage ninyo ni Juven. Kay wa pa man mo makasal dihang nangatao sila. Ipausab na og pabutangig place of marriage ninyo. Ha? Pwede di ay na ma? Nakasabot ko ni mama nga gusto lang niya og kasiguruan nako og sa akong mga anak. Mao gusto siya makasal gyud ko sa amahan sa akong mga anak. Unya karon ipausab niya ang mga rehistro sa akong mga anak. Di na ko kasiguro kung pwede ba. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod unang pangutana. Pwede pa bang mausab ang atong mga rehistro?
o ang atong mga records sa NSO? Ikaduha pangutana, wa pa may makasal sa akong bana dihang natawo ang among duha ka anak. Why place of marriage ang ilang mga rehistro? Pwede ba nang pabutangan? Ikatulong pangutana, kung dili na mapausab pa ang record sa akong mga anak sa NSO, buot ba pasabot nga illegitimate na sila hangtod sa hangtod? Ikaw pa itong katapusang pangutana. Kung pwede man nga mapabutangan og place of marriage ang mga birth certificate sa among mga anak, unsa may mga pamaagi? Og makagasto mi og dako ana? Mga pilaman sad. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Janice. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Of course, ato ang mga personal nga mga problema pwede gina ninyo pod ipadadiri nato, mga problema nato sa ato ang kabanay, kapitas, pamilya, no, atong mga silingan, atong yuta, atong mga kabtangan, ato ang mga official nga mga records. Pwede gina ninyo ipadala, ipangutana, no, sa ato ang, kini ang akong suliran official writer's page, padasad sa suliran_612@yahoo.com or padasad nato ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase yung pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug inyong mga suliran diri namo, no? Ang importante, kompleto gyud ang mga detalye, pangalan, hinungdan ug sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema. Naghinaot mino nga sa mga matag adlaw, no, nga maminaw mo namo na agyud mo'y makutlo nga mga pagtulunan every time, og malingaw pud mo, no, og ma-inspire mo, og maka-realize mo nga kaning ato ang kinabuhi na agyud na mga problema. Dili gyud ni pwede wala. Bati kaayo o puros ra kalipay ang ato ang ma-feel. Imagine, di man mo maka-realize kay usahay ra ba, no, kanang ubang tao ba may lang na silag napaka ikatunol, lingaw pa ka kakuyog, no, kanang dili pa ka masulubon, pero sa panahon nga mabaoy ta, di sila ganahan maminaw nato, dili sila natay ikatunol, murag mawa pud sila. So dinha man sada nato matest kung kinsa gyud ang mga naa para nato, di ba? Mauna, no? Unya, katong mga nagpada silang mga suwat, paabot lang yun tagamay. Kay, makuha ra niya na namo, no, ang inyong mga suwat, naama na, no, pero naka-queue na, daghan ba yung kaibig madawat, ha? So, relax, padayon o paminaw, no? And, amo arag yun ni pong kanang tubagon, ang inyong mga suwat. Okay? Shout out to Jack Maranga Ompad. Hi, Attorney Elaine. I-greet sad kog balik, Attorney, kay always yung kumaminaw nimo, Jack Ompad from Agujo, Santa Rosa. God bless, Attorney. Thank you, Jack. And, kitsa pa ning ato ang mga i-shoutout. Pa-shoutout ko, Attorney Daniel, from Lapu-Lapu City, Daniel. Okay? Unya, idol jud kaayo tika sa imong programa ba sa kini ang akong suliran. Good day, ma'am. Amping permi, amping pod. Lian Ray Marcel Suelio. Si Linsky Aurelia Baliero tingalino. Linsky Baliero. Evelyn, greetings, no? Good morning po, ma'am. Elaine, kumusta po kayo? Avid listener po ako ng kini ang akong suliran. Paki-greet nyo naman po ako. Mamaya, Evelyn Baliero from Bulawan, Mabini, Bohol. Thank you very much. God bless you always. God bless you, Linsky, ug sa imuhang pamilya dinha sa Bohol. Hermes Malanog, magpag-greet me diri sa Kanangkaan, Corelia, Bohol. Minaw me always ninyo. Thank you, Hermes Malanog. Okay, Virginia Dayag Kisagan, please lagpadala dito sa kini ang akong suliran, ha, official writer's page. But thank you kaayo sa imuhang direct message. Hasta pod si Pasturan Jacqueline. Glendale de la Cruz Paslon, hello? No? Ma'am Elaine, good morning. Sige kog paminaw sa imo suliran. Maayo ka mo tambag, ma'am. Thank you. Musta lang ko ni Sir Bong. Nakwa, uy, ang ako amaning brother-in-law. Bana, sa imo igsuon. Kami gapintal sa ilahang balay sa una, ma'am. Nakahinumdum pa ko nimo. Imo papa.
nakaalsa ko ato padulong sa kwarto. Oy, kay wheelchair man tong ako ang daddy. Gali duha to ka oxygen. Taga pinamungahan ko ma'am. I-greet lang ko ma'am Elaine. Thanks. Glendale de la Cruz Paslon. Oy, kumusta man mo din ha? Oy, kumusta mo pinamungahan, no? O naagid may mga kaning mga patrabaho dire. Attorney Elaine, sige mig paminaw sa inyong station. Christopher Contiga. Hello. Hi ninyong tanan. Okay? Letter sender nato karong adlaw atong taguon sa pangalan nga si Janice. Si Janice gipadani niya ang suwat sa email natong account na suliran_612@yahoo.com. Agoy ganahan kiko sa tong quote for the day. Unya rata ng punto legal, quote for the day sa ta. Cutting someone completely off your life is sometimes necessary for your peace. Tinuod. Naagi ubang tao ba nga tungod sa siguro kay toxic, tungod kay dili sila makaayo para nimo, tungod kay bati silag impact sa imuhang kinabuhi, bahala pag, palangga na ninyo, bahala pa og gimahal na ninyo, bahalag na amoy kaagi. Pero tungod sa mga sitwasyon, unahon gud nato guna-hunaon ang ato ang kaugalingon ug unsay makapaayo nato. Bestie, anong sekreto mo? Ara onay budget! Dili na makaayo na to potla. O dili na sila makatabang para maayo ka, para ma-improve ang imong kaugalingon. If dili na sila makahimong better version of yourself, potla na lang na sila. No? O dili sila makahatag nimong peace of mind kay magubot ang imuhang utok. Buntag pa lang, no? Nahasul-hasul na ka, potla, undangan na lang na. That is necessary, importante na. Timan dili tanang tao nga naa sa imong kinabuhi karon makaayo nimo. Pilian ang mga tao nga motabang nimo to make you be better, no? And make you feel better. Okay? Ana lang. Nakarelate much si Attorney Elaine. Ay nas punto legal. Okay? Si Janice, minyo ni siya na iduha ka anak na anis Lahog, Cebu City. Kabahin sa birth certificate sa iyahang anak. Kaya atong time pagkaanak no sa iyahang bata pag 2010, wa pa man ni siya na minyo ug ang gidala nga apelyido ang iyahang bana gidala sa iyang apelyido ang iyahang amahan until nakakuha na sa iyahang birth certificate sa iyahang NSO. Okay? Una, ang iyang sitwasyon is ang eldest apan wala pa mi makasal ni atong higayunan no pa sila nakasal pero gadala siya sa apelyido sa iyahang amahan until nagkuha og birth certificate sa NSO pag-abot 6 months. Mo'y nahitabo sa ikaduha. Gi-acknowledge day sila sa ilahang amahan. Okay, kay naminyo man sila pag 2018. Ang iyahang problema karon, magkuha og NSO. Ni ana nga naay place of marriage. Asa kuno sila muduol, okay. Pwede pa bang mausab? Unang pangutana, pwede pa bang mausab atong mga rehistro or atong mga record sa NSO? Okay. Kanang atong mga record sa NSO, submit gud na to anatong birth certificate na sa local civil registrar, mauna gud na. Ug unsay atong pangan, mauna gud na. Unless, parehas anang imuhang sitwasyon sa imuhang anak. Nga pag anak nila, illegitimate pa ang bata. So, ang apelido gyud sa papa ang mama ang dalhon unless gi-acknowledge. Unya, ang ginikanan, usahay, mamaray makabutang. Usahay, anon ang papa. Unya, wa pa'y marriage, kay wa pa may nakasal. Kanang mga additional nga data nga tinuod nga narehistro gyud pod sa NSO o sa local civil registrar kana mahimo na nato siyang idungag. Dili gani na siya idungag or usbon. Inotraga ni na siya. Meaning to say, permanent yun na. Unless na ay mga typographical error no sa pangan or mag-change of name ta sa ato ang pangalan. Meaning na ay mando sa korte nga mausab ang ato ang pangalan. Otherwise, permanent yun na. No? Pero pwede man-note down. Sama anang nahitabo ninyo nga na-legitimated man ang mga bata kay naminyo man mo. Ikaduhang pangutana, wala mi makasal sa ako ang bana dihang nataw ang among duha ka anak. Walay place of marriage sa ilahang mga rehistro. Pwede pa ba nang pabutangan? Okay. Ang process manggod ako na nang gihiskot ka ganina.
Karon pagkaanak anang mga bataa 2010 wa mo na minyo mo na ang ilahang status illegitimate. Unya na minyo man mo nagkadayon mangyud mo buyag may pamo no nagkasana all na minyo man mo no so pwede na mahimo nga legitimate children ang imuhang bata. Ang proseso nga tawag ana katong akong giingon kaganina, legitimation. Idad-o ninyo ang marriage certificate ninyo, ipakita ninyo didto sa local civil registrar, diin na rehistro ang birth certificate sa inyong mga bata ug inyong imnon nga ipa-legitimize ninyo ang bata. Manot na didto nga naanay kasal na minyo kanusan na minyo unsa ang marriage certificate number ana unya legitimate na sila. Makadana sila sa full nga apelyido sa inyo ha. So iyahang pangan, middle name imuhang apelyido pagkadaga surname nila apelyido sa inyong papa or kanang imuhang bana. Ikatulong pangutana, kung dili na mapausab pa ang record sa akong mga anak sa NSO, buot pasabot ba nga illegitimate na sila hangtod sa hangtod? Dili, kay naminyo man, pero on record lang, wa na usab, so nagpabilin silang illegitimate. Dali ragid ka ng legitimation. Ipakita ra na ninyo ang marriage certificate ninyo, dadon ninyo dito sa local civil registrar, ipa-legitimated na sila. Di na kinahanglan maghimo og balik or mag-late registration sayop na. Igo ra gyud na ninyo ipa-legitimize ang bata. Okay, ikatapusang pangutana kung pwede man nga mapabutangan og place of marriage ang mga birth certificate sa among anak unsay pamaagi ug makagasto ba migdako pila sab dili gyud na siya dako gasto no admin ra man na adto ra gyud na sa local civil registrar dalha ang inyong marriage certificate na siguro laing requirements pangutana lang. Ang dokumento igo ra na notaryuhan wa siguro na kaabot 500 ang bayad ara sa abogado 300 ra ba unya mal-legitimated na ang mga bata mabutang na didto sa ilang birth certificate ang date of marriage ninyo ngan sa ginikanan kay para madana nila ang apelyido ay na ninyog dugaya ay na ninyog unya-unya kay mas nindot gyud na nga kompleto ang papilis o sakto pud ang papilis sa inyong mga bata nga nag-reflect sa tinuod ninyo nga status. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mga higala,